O, kumusta ka mo man yan? Sabi yung lagad sa kanina, Trifon Morales, nandang may partner ka para ko diri suwan dito yan. Kumusta ka mo tanin? Asap gida, always say a prayer. Wag ka po umiga, unang tapapanlangin sa atong labang magagahon. Thank you kay Lord sa maghihata ka ng grasya. Matag adlaw, thank you Lord. Okay. Muna kay sonan, ito maglangin ang suta po karon mga tagan ng pagtayad daw. Pinadakin is usak ka, usak ka babae. Ano? Usak ka lalaki ni. Usa ka lalaki nga mapatawag ang sangan nga Istong. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender, usa ka lalaki si Istong. Problema bahinis kong asawa nga ambot. Wa ba katao ni Melisuis iyang maayong pangisip? O kung nga nun inaniod ako pagsugod ang mga pangitabo, ha? Jay alawlag kabalaka nini karon among tirada kay wa ming kasabot karon sa inyo nga mga muda naay inyong sinida mubo kaayo tuhod makita wa lang mong kahibaw lukon-lukon hugaw kaayo ay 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 paloma ay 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 palumagi hapon otra vez kinilyamada ari kita sa mga papula na ay inyong make up pura o oh day ito sabi ngano ka uy Dong Istong, mamaling ka tagpuyo dong. ha? Mamaling tagpuyo dong, uy. Biyaan sa lugar na. Ano ko taon? Basta di ko ganahan gani. Ano ba taon di magkagadahan di dugay naman ta din Doon ay mag-anihan dinis ato nga il at kitsura. Oo sa day Mamali lang kita din dong. Mamatay ko sa kadlok gani dong, uy. oh putri day ano naman imo maglak ha? Ako gilak, kay basig busud siya. Kisa mo sultaon, kisa mo siya, ha? Kita mo duwa din Na ay lain nga nagpuyo aning bayad dong. Putri! Libog ko ani lagi ang ako asawa, di man tani siya ingon ani kani adto karon mo siya naginingon ini. Muro dunay kadlukan ba? Awa ba ako dramaha ani bayaran na taon? Kusog ba kayo ng mga artista? Unya. Pre. Pre. Ang sama, pre. Unsay problema niyo din sa inyo, pre? Unsay problema mo, pre? Nga na ako ngisultitan imo pero ako ang ko'y problema pero nga ako mga asawa may dunay problema. Nga ba man, pre? Basig na kuwang na sa inyong sa imuhang handos, pre. Handos? Mo ang ingon anak na siya. Pre. Sakto na tao sa data akong asawa kanang niya, pre. Mo ba? Oo na, pre. Pero libong ko, ano, pirmi mo din siya madlok. Suksok din pirmi sa kong ilukan, pre. Ha? Oo na, pre. Pero wala ko inabantayan nga yung kadukan. Yusa. Basig stress lang kayo na imong asawa, pre. Kanas maray, maunang naingon anak siya. Kay, kada gabi, magkawari mo siyang bumbahan, pre. Oo, kagadabi pero wag yung palta, pre. Kagadabi, gina. Oo, basig mo din napapastress niya, pre. Papawala sa pre, oy. Lisod ang tao nga unay ma-stress. Dagkan kayo, mahitabo ko di maayo. Ang uban, pre, mga buang nga. Mabuang? Bitaw. Ang muslingan, pre, perming watulog. Stress kayo. Resulta kuntos pagkakuwang niya sa tuwog. Ang nahitabo niya, nervous breakdown. Mao ba, pre? Mauna nga, papawalya po na asawan mo, pre. Oy. Di mo gagod ako yung hanggad, pre. Siya may pero may manguhit tao na ko. Oh, kung mauna, pre, ikaw na yung perming na stress, dili siya. Pre! Mari, hala nagpiyong magod ka. Ha? Buka ng imong mata, Mari. Uy, sa man to, pata? Ikaw din na, Mari. Abi na kung siya na po. Kisa, Mari. Day! Naunsaon ka, day!
Uy, Marie. Ikaw mo din na. Ah, magbuntag na, pre. Oh, Marie. Kuhan ka ning may buntag sa diha. Dali. Padayon na, as Marie, day. Oo, dali nga rin, Mari. Day, atiman na sana si Maris tay ha, kayong palit kong paan. Mamainit ha, ato ko palit sa Aldrich and Alros Big Shop, kay way paan nga ba, mga nga makatagbaw. Biyaan sa tamo dire ha. Oh, sige, pre. Naunsa di ka, Mari? Mari, na ay magsigig sunod-sunod na ako, Mari. Ha? Mupakita siya na ako, Mari, panyagil at ignaong. Hala, maupa. Mahadlo kong mutanaw niya, Mari. Mutong pag-abli na kuspuntahan, abli na kong siyan. Mutong gipiyong na ko akong mata. Uy, hala, unsa ko di, Mari, uy. Pirmi ka na pakiton, Mari? Oo, Mari, makahadlo ka tanawon. Sus, Mari, sip, uy. Basig, abli ang imong third eye, Mari. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Basig abli ang imong third eye, Mari, uy. Ha? Buot mo ipasabot, Mari, na ako'y third eye? Una, matatanan, ana. Basi nang imo bag, abli ang imong third eye, maunang pirmi ka niyang pakituon. Mao pa, Mari. Oo, Mari. Ipasira gyud na, Mari. Unsa mong pagsiraan ni Mari nga wa man iputahan? Bulit sa ito, uy, baya. Butang ipasabot, Mari, ba, ipa-close na, para dili na ka makakita niya o dili ka na sa mukon. Unsaon man, Mari? Oo, sa day. Muna sulti ni Mari Istaydong nga basin ko nung open ang akong third eye. Third eye. Tuong ka ng third eye, oy. Malagi na iyang sulti lagi. Hinungdan ko nung nga makakita ko og mga dili maayong pananawon. Mga bati ra ba kay naong dong. Hala, uy, makahadlok kay naong. Pero mga patay na nga hapit na madugta ang naong ba? Still lang. Sabaan ka ba ni Darwin na nada? Probida tuo mga ana. Mao na yung resulta sa mga tao nga di kay hinimba. Simba sigod parang sagot. Musimba, mangkugut. Mas ikaw pa manggali ang dili kay musimba. Ang busy man ko. Ikaw ba ay pagtuugin mo na ana, oy? Di na tinuod. Stress na ka. Stress na ka day. Stress. Dong. Di mo kay kumutuwa ng mga inaana tao nang ako ba nga nabawaan ako nga kanang ingon ni ana. Stress lang yun ko na. Musangpot ra ko na sa nervous breakdown. Mo na kuyaw kayo. Kuyawan ko nga ngalig unsa ba ipapahuway lang ako nga sawag maayo. Wa kayo na ko hagua. Unya. Day, dali na. Nga una ta. Nagsukad na ko. Ayaw, shh. Hoy, ano ka? Ayaw ba, ayaw? Unsa ba taon ka? Saan buti mo sabot na ha? Ano bukod ka sabol? Bakit di ang mahal ta? Dili ko mukaon, ikaw lang. Para ka, bida. O, yan kapayabag ni mo si mong uto, kay pirmi kang pasaras kaon. Madugay patring, mabuang ka ng kalaki ni mo. Dili yung nga ulo! Di lagi ko kay naa siya. Kitsa lagi na taon! Katong patignaw, nga murag minatay og naong. Ay, bida. Kung naaman siya, kulitahon ko na. Naasas gawas. Asa? Naas gawas. Bantay ko ha? Uy. Siya tingali ron ay. Karon ka? Bangon niya. Aron, aliun ko sa gawas ng tawahan na. Kinsa ni. Kulitahon ka ni. Bangon na niya. Aron makakaon ka. Di na tinuol yung sulting na sa gawas. Kaingon ko nga nabuang din ang asawa na ko. Pero dapat taon. Di ako suportahan. Ablihan ako. Na siya, boss? Ikay gadlo ka sa kasawa? Ha? Murang siya nabuang? Animal ka? Lukbang man ka, boss! Di kay sukmag ra. Kulitahon. Tigitikang kadahan na. Unsa na, ha? Ha? Unsa ito yung mga asawa? Unsa? Kuhan mo sa'yo, maningil lang ko sa utang! Unsa? Naningiris utang sa kong asawa niya. Ako yung kulata taon. Di pa barangay yung taon ko. Maor mo mayo gani kay nasitol ra taon me. Wa ko ikiya. Unya. Awang kalaki nimo. Sa ano noon ko. Man naman, Dong. Ingo magkagnay mo sa sumok nimo. Naas gawas. Kaya paggawas ako akong gikulata. Mingil ra man dito sa utang nimo. Ha? Di man tumao. Unya kay ingon man kang naas gawas ha. Wa may laing taos gawas siya ra man. Di ako gikulata. Pulos lang yung binuang da. Kanang third eye nimo. Mahimo ginang patron. Makasaan ako tungod sa imong kalaki. Wala na. Wala na sa sidong. Ha? Na
para sa lagi siya. Ilunggay, ilunggay! Naong, mas bati pa si imong naong. Ayaw ha. Ayaw pagduula ko ha. Ayaw gyud pagduula ko. Pre, Ayaw. pre. Ayaw gyud. Gamay lang yung kagkuwang na ko, Tring, ha? Ah. Dili gani ka muhunong na yung binuang, Tring, ka na yung third eye, Tring, mahimo niya ng black eye na! Nanagid siya, Zong. Ilaw na yan! Alagot kay niyang ibuhat. Wait, sige sa imong nga, nanasiya? Bati ko nung kay naong, bati pa ko nung naong na ko, i-apil binuon ko. Kurang kanahan yun niya akong asawa, padoong na ni kabuang. Kalatahan na akong tao tungkol siyang kabuang nga, na ako na yung nagsunod-sunod niya. O niya? Pre. Tanaw yan ako, pre, no? Murag tinuod ang ingkol sa mga asawa, pre. Ay, ngayon to, sa di ka ng third eye, ay. Sa magtak na rin yung kape? Dili, pre. May mga ingong doon, ha? Sa pa niya, pre? Lagi, ako, pre, no? Gusto sab ko experience, ana, pre. Kanang makakita ka sa mga element o ka ng usay tawag ana nila, gani? Usay tawag ana. Ay, ang istoryahe na, pre. Tablar ng hisgot kag ungo, na. Tuoy kag ungo. Kung doon na pa yung ungo, pre, waon taro yung mga kidnapper, mga holdapper, mga rapist. Waon taro na sila. Ano kay ingong ko ka, ana, pre? Kung tinuod pa na, ikaw nga holdapper, magayin mo pa kakagata nga ng mingaw iskina. Labi na ng mga holdapper, mingaw kayo mga tang sa mga iskina. Na-rape, ug unsa pa na diha. Di ka madlong mag-atang ka diha sa mga imuhang biktima sa hold up. Ikaw rang usa, unya umuon ka. Aw, husto sa Hadlo ka galing ng uban ng agya ng mingaw nga lugar taon, ilabi na ng ngit-ngit. Kay bisag balang basig na ni gingon nga katong ilang gingon nga ungo. Hold upper ba? Ha? Sa di ka na mahadlo kung ungo hold upper kanang mga repes. Posible ba na, pre? Nga dili sa pagkita nila ang ungor sa mga hold-upper. Ano ko taon, ha? Butang ta lang, pre. Butang na to. Kayo mo. Unya, makatiming ka sa mga repes nga imong buot unguon. Oh. Malugusan nunoon ka. Buto sa ito eh. Noon sa mga taon niya ako, asawa taon na ako lang kalipat siya. Ito, masyag na kalit. Ganun ka. Ito, nako. Day! Naunsa ka, ha? Naunsa ka? Nanasan siya! Sabag siya ba? Kinabating naong! Isa ka tignaw nga! Katubang mas matipas naong ni mo ba? Unsa? Asam siya, asam siya. Batikig naong! Asa lagi? Nasa plane ka nagabitay! Sumibitan sa amin mo na. Nasa na sa amin! Batikig naong! Asa mo? Tandahan naman kami na unsam tingalig. Ako na ninyo taon sa amin! Batikig naong! Batik kayo makahadlok! Ikaw ba, ha? Bati! Gara na kahuno na, kita nga gara na kita maayo na. Saan yun, ha? Saan yun hinugdan, ano ha? Kaya mo pag ingon-ingon na third eye, ha? Dampak na dakong third eye mo. Parisyo mo ka ng imong ingon third eye. Third eye, kini ay! Agay! Saan na? Ha? Napay third eye? Napa siya diha? Agay! Agay, di ay, kini ba? Agay! Agay yun! Agay! Napatay na akong third eye! Napulihan na rin black eye! Agay! Agay! Sakit! Mao ni akong problema ron, kinikabuang sa akong asawa. Wa akong problema sa kanang ihang mga third eye. Problema ko sa utok kaning akong asawa. Tinuubog ni third eye, ha? Wala tabagi ko ni Mambi. Ang sama, naabot yun ng third eye Bible bomb, ha? Sa may buhaton ako ani akong asawa, depressed, babae magyud ka. O sa man kung kami pasultihon, kistong. Sa tanan pod natong mga kaigsuunan pod nga migamit sa ato ang Panyawan Coffee Mix. Thank you gyud kay ninyong tanan. Salamat kayo mao ni atong imnon kun padung tas trabaho, ha. The best gyud kay ni nato imnon ang kining said Panyawan Coffee Mix. Mao din nindot kayo para sa ato ang pagtrabaho kay kondisyon kay ta better nga baka pa better sa ato ang kalawasan. Okay, ate pre? Okay, o pasalamatan sa lakwang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutasik sugar, ayog si piyata pag inom, katulos sa usa ka adlaw inom,
Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan ang isa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Inikpaniutunin mo maogyapon. Usag gapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Maogyapon, ikaunin mo sa imong panihapon, inom na sa gandaan ang isa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ugalang niya itong problemado gyud kaayo, bayan aning atong kidney o UTI. Ayaw na magkabalata, ayaw na magkaguol. Tugod kay doon na ni magkapaalibyo, magkatambal, makaayo na nga itong gibati, bahin ining kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na ang imong kidney o UTI, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan itong mga kaigsunan nga migamit sa tuang Sedlen Well, thank you yung kayo tanan ha. Kamu ang hibog number 1 sa tuang haplas nga tinulbuwag tang sa itong panuhot, pabaol parkit sa kalawasan barikos bens, katul-katul, kutos kabataan, mga tangtang, mga buti kangkang sa tuang Sedlen Oil og ilikay pagyudtas sa dinggi kung manghaplas ta sa Sedlen Oil nga anara mapalit sa butika, di ba kayo gili? Basta butika lang yun. Epektibo kayo. Basta butika naman yun na ito papalit at tinod nga plus ang seed, liniment oil, mga igsoon. Sa butika na yun na ito papalit, ha? Wag na ibaligya sa gawas. Ato ginabalik-balikon, ha? Ang seed, liniment oil, sa butika na ibaligya, ha? Di ba, Gams? Di wag na yung baligya. Wala sa gawas. O dili kali, mahinga na, ato yun pagbalikon. Sa Facebook na lang, no? Ato bisitahan ang page, seed marketing. Kaya i-type na to ang Panyawan Herbals, mga igsoon. Nya ayo kalimot nga ato i-like ang page, di ba, Gabs? Di ba? Yes, Wag yes, ginas gawas. Nya makita dito na ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products sa seed marketing, mapalitan po na to sa Shopee. Okay. Shopee regala mo na nga. Wag ginas butika, butika naman. Wag ginas gawas sa butika ra gina. Og di gali ato sa Shopee. Patay layo ta. Shopee na lang ta, ha? Okay. Son, ay did tam di kita sipiat. Ang seed liniment oil sa butika o di gali Shopee. ha? Butiki. Okay. Ato yung great tam. Atong nasugay nga Ali, butika great seed tam. liniment oil. Si Clope Villanueva diya sa Banawa, good shepherd. Excuse me, Dres. Uy, naam sa dinisas kaysa nung ito. Ha, di ba? Oo, niya si Phil Christian Nabaha sa Kasoy Toledo, driver ni Gams, taxi ni Gams. Driver niya, si Rodolfo Dunyos o si Catherine nga iyang asawa, Catherine Quison. Iyang misis nga si Catherine diya sa driver ni siya Gams sa B&M Taxi. Thank you kayo. Salamat kayo dong ninyo, mga igsoon nga sa ating gamitan na to sa atong bantugan na kayong Seed Liniment Oil. Di ba rin? Okay. Kanya ako sa obserbatan si Brad Allen Alvarez, LGU driver sa Giulngan. Kanya sa ako ang pagbangkon po si Inday Ninita o si Dodong Billy diha istoya sa bay diha sa bay. Kanya sa tanan itong mga kaigsunan, salamat kay ninyo sa paggamit sa ato ang Seed Liniment Oil. Bam! Salamat ko sa kanya nga itong celebrity ko Jake Bio din so pinibutaga ako yung gihangyo labi na sa mga biyahidor labi na sa mga nag-travel usay mo sayo sila kaligol binagay ilang lakaw o ilang larga ka down no pananglitan din yung triyaw mga bihire ayaw ka mo kalimot ha sa inyo pagpakaligol sa iyong kadlaw usahay first trip 2 o'clock sa kadlawon. Ano mo, Mr. Willie Zaging sa Vicente Naguhoy Bohol. Mr. Tuto Lirasa diha sa Palanas sa Sor Runda, Cebu. Mr. Arnold Dagom Tubigon to Carmen. O Mr. Dudong Sabado diha sa Ubuhan sa bayan. Mga tagiyakin nila sila mga bihayal guliat. Sila pagbiyahe. Ayaw ko makalimot ha sa inyong pagpangaligo. Samtang dili pa ka bumular ka. Said celebrity ko take beauty. So, aduna kinagluta tayong papaya extract. O mga natural moisturizer para magpabilin ka ng younger looking o kutis artista. Basta ingon ka mo nga ako ning asoy dito sa mga lalaki. Why pili kini ato ang sabon sa celebrity ko Dick Beauty Soap. Aduna kini sila mga sangkap para hamis putiwo atong panit ma-maintain gayon. Tatak Seed Marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Dodong Istong, Ate Pres. Istong. Oh, yang problema aning Istong, Ate Pres. Kaning yang asawa nga medyo murag binuang rin siguro siya nga asawa. Kanang na third eye. Oh, na third eye kay ang last Ate Pres. Dito gisod sa kwarto kay sakit ang asawa. Yun siya nara oh, kanang na sa amin. Nya pagtanong Istong iya mang itsura ba dito.
Ang naon na isto. Oh, isa, ang nawa, bati pag naong ni mo, tampaluson. Nanggaw no ba yan? Kanang imong third eye, ang binipak, tampalungon mo. Black eye na. Black eye na. Mo ni ako di kumtuwa ng third eye. Bitaw, no? Siguro, Ano? naagyo na, no? Bam, Dili, na inana nga maka-feel ka, makadungog ka, Oo. alam sa marunong mo rin, na itunog ba ron, nga, wait tao, para sa inyong bahay ba ron, na ay baho ba ron, nga kuan, ano ba? Ako ati Boris, nakapil po ba na naagyo din na sila? Kay, nakaagi ko diri sa ilawom bitaw, kaning ilawom bitaw diya sa may plaza ka na pang subway ba? Subway, O, oh. nakaagi ko, niya, imposible man kayo nga kanang para air freshener nga, kada bitong nagmay at ipes nga inana, kada kuha, Kanang lata? O, kada lata. Oo, Air yan freshener. Ako na ibutang diri sa kedan, natubangan. Misayaw gid siya ati Boris, tuk, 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 tuk. Ana gid siya. Uy, pero ang imong dagan, Wa man na mo, biya nilibaong dia sa ilawom sa kuan porti. straight na imong dagan. Straight ra. Nag-aana siya? Yan na siya, tuk, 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 misayaw yun. Ano ko? Dugay, good. Naagid siguro, pero Ay, naana, gulat, uy. Bisag ako maka-feel. Pero wa ko magunaw na nga na wala Ay, di ba, baliwa lang. Baliwa na ako kayo madlo ka to kayo to madisgrasya no ka. Correct, oh. Ako, nagkasuway ko, ana, taxi. Di ba? Oh, nga. Dito pa ko puyo sa Banawa, itong gun club, ya. Unahan pa gun club. Sa kagong taxi, pag abot ko sa gun club, di Banawa, Oo. doon naman ko na yung babae ni Ingon. Para lang. Oo, no? Pag Ingon, para lang, tanaw ko, wa may tao sa ako, kaya kitaligsik mo to. Oo. May tao sa plane, oh. Oh, daplin. Doon naman ang driver dong. Pag ako na sa driver, ko, ano tanong, abot sa udahan rin, siya, kasi dito niyon para lang. Oo. Kadugog siya. Oo, naato. Nakadugog. Hasta. Naagid na. Di ako naka-feel nga naagid na, madunggan mo. Bam, natin mo ba sa diya nga naagid ang today? Eliminasa ka itong mga kanabitong na mga nag-serve sa simbahan Gulyat kanang magtambol man na sila sa libro na ito kanang mag-ambahan. Kanang mag-ambahan. Naabi na dito kanang Nicene Creed. Kanang credo nga gamiton ka na kung mga dagkong mga piyestapan kung dili. Kung ordinaryo lang nga Domingo, dili siya gamiton katong Nicene. pinataas na pag-ampo sa Nicene Creed. Kasi sa Nicene Creed, katong gamiton yung katong original, may man ay, hindi ko magwalis pare. Isa gibuhatan ng Nicene Creed Gams. Aw bam. Ang sa kuan gyud po na ilagay po na sa parte sa kauban sa misa na may usay gud nga kanila Pero ang tinuod yun nga pagampo katuro yung Apostles Creed, di ba? mao lagi na Apostles Creed niya kanang Yun sa mga Nicene Creed. mao na siya mao na siya niya naamang doy mga pagbasa nga gitawag og minubo di ba bisan kanang ebanghelyo na may minubo na po'y pinataas gingong ginakinomdom ka nga kanang nagsimba nato di ko magwali di ko morog mayngon nga kanang nagtuo ko sa Dios Amahan nakagahom sa tanang buwan sa langit sa yuta ug sa tanang magkita ug dili magkita sa Nicene Creed apan og ari ka diri sa New Testament Colosas 1 versikulo 16 ang title ang kinaiya ug ang buhat ni Kristo verse 16 kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atwa sa langit ug ania sa yuta makita ug dili makita mga gahom nga espirituhanon mga pamunuan mga hari ug ang tanan nga nagmando na kana ang problema kay ang iyaha moingon mo gud bati pagnaong kay nimo mo po ni nagtuo pag unsa ba ning iyaha binuang ba ning tinarong kay wala pakapilan pa nagmurag himaraot yang bana no kanang na ang ani na lang kasi nga itong sindir Istong bam. ani na lang istong idangup na lang tato sa pag-ampo kay ug ari ka diri sa John 15 verse 5 ingon dire kang Ginoong Hesus gyapon ako ang punuan ug kamo ang mga sanga kay kunwa ako wala kamoy mahimo Okay. pong tumanay final iampo na lang na adong unya so wahi kuno dong wa mo silingan diha nga kanang member sa Couples for Christ pangayo kuno holy water bilitahe kuno sa Alam, ako ana, bam, di na nakutag doon. Sagli na, nakahitulay, sige, nahamad. Pagdag. Bahala ka diya. Bahala mo. Na kayo third eye na. Sige. Sula mo si third eye. musod la mukhaon na pakana ano wala pa na what's up okay bata
bitaw. Idangop lang yun at pag-ampo kay sa akong nang ingon dire ang tanana amang kuno lang makita og dili makita apan walay labaw niya kay ultimo ang kampo sa mga panuway mahadlok man ni Jesus dumdum ka mo ingon nas balang kasulatan anak sa Mesiyas unsay mong buhaton mo ayo mi ano bana mahadlok man ganin na sila dangop lang gyud kay kanang imong asawa nagduda og tininuod ba nang iya og di ba Oo, yun. kay og imong Santa ko ano ay di na to bakay na ay Mao na, murag hinanggaw rin niya. oh kung ano na doon kay kung sa gani kanang na ang ay uban usa gani na termino gulyat og imong Santa ko ingon nga nakita rin ko sa nakita Bituon. kita ko bituon Dinipot. Ano ni po? pero katuwag ko nakita oy Ha? Hindi sa pagkaka. Yung ko ba Tumaman mo ka dito naman doon Correct ko ang puzzle, Tijuan.